Anak, i-prove nako nimo nga di ka bayot. Isyagit nimo akong isulti ha. Pusil, Pusil! bala, Bala! armalite, Armalite! lalaki. Ha? Asa antay? Hello ka, uy! Ayo, day, mainom na inyong tubig. Nabadi ay, tubig na makaon. Dili ba, basig hugaw ni siya. Aw, kung maon na, hugas eh. Hello ka, uy! Mine, pwede mo tana? Unsa na yung course sa imong gikuha? Kwan, HRM, pero plano siguro ko mine nga mag-ship na lang siguro ko. Ha? Nga naman, sayang-sayang lang kasi mong gasto. Dili man good, dako mangud kayo kung plano sa akong kinabuhi nga magtukod kog tulay. Padong sa imong kasing-kasing. Ew, pilingon. Hello ka, uy! Ay, loves, naagoy bagong unlimited karon. Ha? Unsa po na nga unlimited? Ikaw good. Unlimited ka sa akong kasing-kasing. Ew, pilingon. Ha? As in? Oo, pero ugma, expired na ka. Hello ka, uy! Ano suplada man jud kayo ka? Dili man jud ka suplada. Dili lang jud nila madawat nga wala ko'y gusto nila. Ew, pilingon. Hello ka, uy! Hoy, bawal mamingwit dire. Wa ka kabasaan nagbabalao? No fishing please. Char, digon ragay na ako akong wati. Hello ka, uy! Dad, I'm 18 na. Pwede na ba ko mag-bra? Hoy, naunsa ka? Di pwede. Duklon na karon. But Dad, all my friends wear bra na. Hoy, pagpuyo dia, bayuta ka. Hello ka, uy! Love, unsa day imong middle name? Bulo ka pud nimo eh. Unsay middle name? Magbuwag ta oy. Bulo ka. Iuli ang tanan akong butang ug ambi ang akong wedding ring. Hello ka, uy! Ngi, nganong 0/100 man ka sa inyong exam? Kay balo kahan, ikaw ra gyud ang tama sa kong kasing-kasing. Ew, pilingon. Hello ka, uy! Lord, give us this day our daily bread with ham and egg and cheese, French fries, salad on the side. Ug ang Ginoo ni tubag. Hoy dong. Pag sure uy, gaampo ka o ga-order. Hello ka, uy! Sir, apply kong sundalo. Di pwede. Bungi ka. Daot imong duha kang ngipon ug lips. Aw, unsa ding gira karon sir? Lips to lips? Hello ka, uy! Ulanday, asa man nimo gibutang ang asukar? Nasa kusina. Akong gimay kahag-asin. Nganong asin man nga asukar man to? Ikaw, jud pa. Para mailag gud ang amigas. Hello ka, uy! Kabalo ka? Hayahay, kay kasatanan akong uyab ba? Ha? Nga naman. Ikaw ra gud ang nakakiss na ako. Yes! Ang uban di ay. Ang uban? Wa na, nakabagdok na. Hello ka, uy! May
Maayong buntag, lulusi mo. Maayong buntag po, dong. Palita ragug ko og usa ka litrong gatas sa baka. Nagpila man na, lo. Tag 50 lang, dong. Kamahal po daan na, oy. Wabi brato diya. Naaman, naamay tag 10. Asa man, lo. Pero ikaw mo'y mutotoy sa baka. Hello ka, uy. Ayo na may balogam. Pastila rin bataan ni. Walay bagulgang taon diri day. ug pagkaugma. Ayo, na may balogam. Ay sus, yung bataan ni balik na pud. Wala lagi mi ana. Sus, kung mubalik ka di ka pusilon da jud ka. ug pagkaugma. Unya ang saman ato. Naamoy kusel. Wala ra ba? Pero naamoy balonggam. Hello ka, uy. Usa ka adlaw, adunay usa ka mabonggang kasal nga nahitabo sa usa ka lungsod. Darling, kaslo na nagita. Nanas father, oh. Ikaw lalaki, dawaton mo bang katipon kaning tawhana hangtod kamatayon? O padre, dawaton ako. O ikaw, bigaona kang bayuta ka, namura kag kabayo. Abi ni mo gwapa na kaay ka sa imong gaon, dawaton mo ba kining lakiha nga di ka magbasol-basol na malubog ka sa utang sa pagsustento kaniya? Padre, ingnan na lang ko og sakit sa imong buot ing kasala kaysa magyaw-yaw ka diha. Tag mic-mic pa jud ka, bayuta. Hello ka, uy. Ay, pastila ning mga batanon karon, oy. Makauyab lang gani. Kuyaw na kayo mga pangalan. Nganong be kaha ang tawganay sa mga mag-uyab karon? Siguro be, binuangan. Or be, biga ray giapa. O di kaha be, bendisyonan og bata. Basig be, biyaan. Hala, padala pa mo anang be. Hello ka, uy. Warningan natin ka ha. Akong papa, moabot na maya karon. Ha? Nga naman, wala man tigibuhat nga daotan. Maugani, kung naa kay plano, buhata dayon. Hello ka, uy. Ay, miss, pasaluwa di ko ha. Sorry jud kaayo. Nabunog ka? Ha? Wala man. Naunsa ka, uy? Nano di ay? Kabalo ka. Nahulog manggug sa akong huna-huna. Padulong sa akong kasing-kasing. Ew, pilingon. Hello ka, uy. Lulusi mo, mao din ni imong apo nga gipangalaan og butong. Grabe no, perti mang puti ah. Pero yun na pa, ngano man ang iyang ilong nga perti mang pong lapara. Ay, kabuang sa inahan nga. Gipangalaan lagig butong, giapel man ang palwa. Hello ka, uy. Uy, friend, kinsa nang ginatanaw ni mo din, ha? Hahay, ang ako ang ex, uy. I heard, sige na siya inom. Sukad, nagbulag mi, mga isa ka tuig nang nilabay. Grabe po. Asa siya celebration, uy. Hello ka, uy. Hala, gwapuha sa imong cellphone, uy. Daog na ako ni uy, sa lumbag dagan. Mao ba? Asa dapit? Sa palingke. Unya, pila mo ka buok? Tulo ka buok. Ang isa kay pulis. Og ang isa kay tag-iya. Og ang ikatulo kay ako. Hello ka, uy. Matay, pre. Murag alingas samang ka. Murag ganiya pa jud ka ba? Nakulbaan man gud ko, pre. Katubang atong iplanuhang ambuson, wa pa man moabot ganina pa man. Ha? Unya, nabalaka man gud ko. Kaganina pa to ba? Basig unsay daotang nahitabo niya.
Bay, pila may bayad magpatupi? 30. Ang magpabalbas? Balbas, 10 lang. 10 lang ra ba niya akong kwarta? Bay, balbasin lang akong ulo. Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Dahil nga nung dugay man akong order, pila man day kabukin yung cook din he. Ay, sorry ma'am. Laman may cook. Pepsi lang. Hello, Love Radio? Hello sir, pwede mo request? Okay, what song? Nilang mama, papa, akong iyaan, uyuan, mga igagaw, mga silingan, o mga igsuon ako. Kailangan ba i-memorize yan? Why mo lihok? Raid kini! Itaas ang kamot! Sir, unsa man sir? Sa wala o sa tuo? Kailangan ba i-memorize yan? Oops! Kadyot lang! Litin ako nung Nga nung 5 ra man iday, nga 50 man ang plite. Ingon man sa radyo nung 5 ra daw plite. Adi sa radyo sakay. Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Noy, mga pila may patak sa metro sa mong taxi padong sa airport. Ikaw raw sa miss? Nga no, di ka mauban. Kailangan ba i-memorize yan? Guys! Jesus! May pagpapatay na lang ko ini! Di na yung pumusap! Mahintay na kahintag! Uy! Di na yung pumisang tapis! Pagkati na yung ko! Bisang labi! Nagbuwag mo sa imong uyab? Uy! Sakit king ako gipon! Kailangan ba i-memorize yan? Noy, kita imong cellphone. Kita gyud day kay open line man. Unsa na? 3210? Dili day oy, tintin. Kailangan mo i-memorize yan. Mrs., kinahanglan gyud simintohon ang tiil sa imong anak. Pila ka kasako ang kinahanglan nundok? Mama, pagkaulaw raman ka, oy, sa gulang pa man nagbalas. Mari, nausa man ning son-in-law nga pila na katuig walay klarong trabaho. Unsaon, siya man good na kaay siya. Shy good nga tabian man kay na. Siya'y lagi. Siya'y tiglaba, siya'y tiglungag, siya'y tiglimpyo. Okay, Pedro. Spell horse. Horse, ma'am? Yes, horse. Capital H, letter O. Faster! Ma'am? Hiya, tiginig, hiya, tiginig. Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Tais, mga os na tags paniod dos tais. Ay,